Una sa tanan ka pasalamat kami sa Ginoo na ginatag sa amon si Coach Erwin. Tungod sa iya, ari kami disubong. Salamat man kami kay Wagit kami gipabayan. Hindi lang gid sa naging pastor kag naging coach sa amon, naging tatay na ni sa amon. Iskan sa gamay nga butang makapasalamat ko siya.